Unta, madawat kini mo po ba? Mapapa natin kasunod. Manag, unsa man duha. Managuyab. Pila na ka bulan to ang relasyon? 1 month. 1 year and 7 months. Asa gigikan ding relasyon na di eh? Dito sa City High nga basketball court. Ang makisa may nag-basket. Ako, apil kog summer clinic ba? And then ikaw mo'y audience. Dili kay nakuha na Ako sa kuy gagaw. Lula. Ay sa Luloy gagaw. iya gagaw. Lola sa kuy gagaw. Og lantaw dito. Okay, ninda mo ba yung lula dito? And kinsa may ni unag approach na kinsa? Akong amiga mo una na ibog niya din. Akong amiga pagkakita sa iyang apelyido gi-add niya sa FB pero sa akong FB din. Ay imuhang account. Iyang account may gigamit. So ang nakig-chat sa kinsa man, ikaw o siya ay mamiga. Iyang amiga. Pero kamo may nag-develop ay. Naon sa mga kamo may nag-develop? Sa imong pagtuo siya ba? Kay ngong kan siya? Siya gato kog siya kay iya mang ngalan mi nakakon dito. Nya paglanto kay iya ding amiga mi nakakon. Kinsa time sa nganong wala day Facebook ang mga amiga? Naa. Ano mang imo? Maulaw man siya, di ako na lang iyang gigamit. And then kanu sa pa man ka nakahibalo nga dili day siya ay ibang kastorya. Katong kuan na katong ni ingon na yang migang kuan. Nga iadtong mga og mitsu. And then ikaw naka-interest na nunong kaniya. Oh, dito ko nakabalo nga kaya din ang bigay gagamit diay. Pero nagka-interest na kaniya ng mga panahon na. Oh, Ano imong gi-add ra gyapon ng amiga wala? ako rang giad. Then di chat to yang amiga nako. Ay ako inuuna ni chat kaya ana man siya nga ikaw una convert nako. Di ako yung una ni convert niya. Asang nisulod ang kuan nga mingon ka nga ay unsa ningon siya nga ako'y naibog nimo. And thus ikaw mo'y naibog na mong kaniya. Ang una naibog kay siya, ikato yang amiga. Then wala ko kabalo if naibog siya nako ato kay wala mo kabalo nga dili to siya ang naibog nako. Gipangutan ako siya tinuod. Then dito ko nakabalo nga kuan day siya din naibog din nako. Abi nako siya may naibog nako. Pero katong nabalaan nimo nga lahi mo'y naibog nimo, imo pag entertain to siya. Oh, gi-entertain pa nako siya. So kano asa na butang ang panahon nga murag siya na po imong kastorya gyud. Katong nagpailaila ko siyang ate. Katong usa nagkakamo ba to? O wala. Pero ningon ka nga dili ko interesado nimo or unsa? O wala. O ningon ko. Ningon ko nga dili kay ko kanimo kay. Wala nga lain nimong amiga. Wala ra. Gaselos. Ay silos. Okay siya ba yun ang unang nakuan. Pero sa karon ba amiga pagyapon mo? Igaga ra mo. Igaga mo sa. Parinti ra pa din mo. Okay. Kung ganahan ganita no para dili makuha sa uban dapat ikaw mismo mo atubang na lang no. Salain naman napunta. Pero sa karon ba na siya kauyab-uyabot imong igaga? Ex niya. Chat-chat. Yang ka MU ta. Sa sulod sa almost 2 years, unsay mga challenges? Katong logos pag dawat akong pamilya niya. Kaya nga naman. Kay basig niya binuang ra ba niya masakitan ra pod ko. Dili ra pud siya masakitan. First na ko naila kay yang ate. Ay imo tong kuya ate. Aya din kuya dito si Nano man to sa. Si Nano may una na ko nakaila niya. Sa tagisulti Nano. Ni kumpronta nimo? Ambot katong giatagan kaya milk tea sa kuan sa summer clinic niya din ni. Dito nakabalo akong kuya nga. Ngayon mo yung something duwa? Adip, na miato. Din kabalo sa yang kuya sa akong batasan. Yung sa yung kuya nimo? Wala ra. Okay ra mo sa iyang kuya ron? Oh, okay raman. Ang kailan ako kay ang sorry, kuan yang kanan ako yang ka. Sane? Wala. Kana sa pamilya kinsa may murag nakabalo nga kayim kamo? Mama yang ate kuya ra. Kinsa may wala wala kabalo o kabalo pero dili madawat? Yang papa. Papa may wala kabalo. Wait lang, so wala kabalong papa? Delikado ka Yang papa. papa nga uyab mi pero Dili lang siya madawat. oh dili pa pwede kay bata pa man mi. Ang ano manggig padayon nila kung dili man pwede. No kay kuno basong pagka nigdako na mo ba? So gipadayon ra gyapon. Oh, padayon nagyapon ba? Amora Wala man daga ka binuang pod. wala ra binuangay kay giligan mo pud ako sa isang pamilya. Okay, pwede ta mo balik nganong na ikaw anong naibog ka aton niya mga panahon na nga, especially katong panahon na nga wala ka kabalo nga dili dito siya mao. Ng imong kastorya. Ko ang ganing pagkaibutan mo pa siya tong una good. Katong nagchat mo atong iyahang amiga. Tas siya na ni chat nimo, same ra ba ang pagchatanay?
ang Mas sweet nausob na. Usob, mas sweet naman siya kay. Among Konbo. konbo. Ako magkasasi katong amiga. So mas interesado ka sa iya ha. Oh, kay silusa mo pinatong una katong murag dili pa kami man duha ba. Ni chat man pud siya nako ato. Nya nagsilo siya bagalan siya share akong chatan, di siya galato yung amiga. Ganan siya kung siya share ka storya. Oh, siya ra di siya galato yung amiga. Ikaw ngano pong nainteresado na po kaniya? Pagkakuha na to, pagka 1 month na mo, na ko'y feelings niya. Kay nga naman, unsay nakita nimo nga murag nagganahan kaniya? Kay, naman siya effort na ko at di panghatag. Dito naka ila nga tinuod iyang intention sa imo ha. Pero wala pa to na, giklaro pa to na ko. Basig binuang raw niya. Masig binuang. Hangtod sa asa pa ni nga relasyon. Kan, andos magulang. Antod madawat. Oh, andos madawat siya magulang kan yung parents. Ikaw. Depende. Oh, depende pa na. Ako'y mga kuan, pagsubok ang atong kinabuhi. Nga atong i-try nga i-conquer o atong i-try i-workout, trabahoon o hatagag solusyon kung may problema man. Ala sige, kuha na lang, mensahe na lang sa usag-usa. Mura mo ga chat tanay ra. Kani tinuod na yun yung kamo mo gisurya. Unta magdugay pa min duha kanang wala na magsigig. Sinamok sa mong kinabuhi wala na mag kana mo kanang magsigig dagag storya nga dili mao ba. So, unta magdugay ra min duha. Love you. Reply. Wala na, wala ko. Okay ra na, murag di mo ka chat. Unta magdugay ming duwain, ipadayon na naman mo batasan ug unsay naa na mo ron din. Dili mausog ni. Andos magulang. Pohon. Pohon. Mayong Madawat lawas. siyang kinikanan. Mo ginay atong goal ron no. Goal na ako, madawat. Kay madlok po ko siyang papa. Pero makakasulay ka kita niya in person ni yang papa. Kita na ako siyang papa, pero Likay-likay lang ka. madlok sila kay yang papa kay manglanat magsundang. Ali Ginoo. Dili. Ala. Ay, kwan, basig ganahan kag mo mensahe siyang papa.